Kaila ang lalawigan sa Misamis Oriental, sukad sa paglingkod ni Governor Bambi Imano, gumikan nagbunga ang mga pagpaningkamot niini sa programang turismo nga naila na karon og maayo. Hining bago lang laing garbo na sab ang naangkon sa lalawigan, human ang mga kandidata sa nagkalanlaing beauty pageant sa tibok nasod sa Pilipinas ang kanunay nga pasok sa top nga mga ranking sa matag national nga kompetisyon. Gani, usa sa gipasidunggan karon sa panggamhanang lokal sa Misamis Oriental, mao si Miss Catherine Tan Gipitasio, ang 21 anyos nga dalaga nga representante sa Misamis Oriental gikan sa lungsod sa Sugbong-Kugon, Misamis Oriental. Niadtong adlong Lunes, Agosto 16, 2021, ato sa ika-60 nga sinimanang pagpakayab sa nasudnong bandila, gitunol ang pasidungog kaniya pinaagi sa plaque of recognition ug usa ka bouquet alang sa kadaugan nga naangkon niini human nahimo kining top 10 finalist niadtong Agosto 8, 2021. Gikan sa 66 ka mga pambato gikan sa nagkalanlaing bahin sa nasod sa Pilipinas, napili si Miss Catherine isip top 10 kung asa nahimo kining dako kaayo nga garbo sa lalawigan. Gawas ni ana, nakadawat sab kini og laing pasidungog sama sa second placer sa cultural attire nga kompetisyon og second placer sa talent nga kategorya. Kahinumduman nga si Miss Catherine maoy gikoronahan nga Miss Kuyamis 2021 first runner-up ug maoy nidala sa ngalan sa lungsod sa Sugbong-Kugon alang sa Miss Philippines Earth 2021 niadtong Mayo 24, 2021 sa virtual presentation niini. Thank you so much for this wonderful recognition. Labo na kay Go Bambi who is very supportive with sa akong journey sa Miss Philippines Earth. And of course, binigyan na ako malimtan na pasalamaton si attorney who was there for me all throughout. Every shoot, ever supportive yun guys, si attorney. Dili matukib ang kalipay nga gibati ni Miss Catherine, samtang gipadayag niini ang dakong pasalamat sa tanang mipaluyo sa gipaningkamutan nga kompetisyon. Nagpadangat sab kini og mensahe may tungod sa pagpaligon sa kaugalingon, hilabi na ning panahon sa pandemya. Usa lamang si Miss Catherine Gipitasio sa mga kandidata nga nagdala og dakong garbo sa lalawigan kung asa hilabian ang pagsuporta ni Governor Bambi ug Attorney Jeffrey Saclot kay lakip sa girepresenta niini ang turismo nga flagship program ni Governor Bambi pinagi sa pagpasundayag sa kanindot sa lalawigan sa Misamis Oriental. Kauban si Andy Pakamalan sa kamera, ako si Lambo Jane Salimbao alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.